Ang gugma dunay kalipay ug duna say away, naay di magdugay kay bana sigig tagay. Perming sumbagay wa nagsinabtanay, hangtod niabot na lang sa pagbinulagay. Ugwa gayod nagdugay, sila nagbalikay, nagsaad di na mag-away, sila magminahalay. Niabot nagbarangay, kay nagpinirmahay, apan si Inday nangitaglaing lagay. Siya gikulata sa iya hambana, kay wa na kontento nang itag ikaduha. Nagmaoy ang bana, nangita og atsa, maayo nakadagan kung wala matibasan. Gipugngan ni nanay, gidagan ni tatay, gireport sa barangay, kay grabe ng away. Ug ang mga silingan nakuyaw-kuyawan, maayo na lang kuno kay abdik nakadagan.